an hilusan picture liwat jikama. Sama ko jikama. Sabi niya, ate diri jikama, hikama. Sabi ko, kama. Anak iton, kay pamalian iton. Maram na kita. Hindi nagpapaninga turog nga nahi kabalian. Iton. Alam na iton. Alam na nga anak iton. Nakadingayan niya tayo anak luyo na nga ano man. Anak nga nahi kayagda nga di nahi katuspok. Turuti iton. Anak turuti na iton. Turut ka na muting babaruan. Singa na sa maestra. Ay man. Lahing. Karapi lugod kita, karapi. Grabe kung pika. Ano timo kapi kun pika. Kapi. Aga pa Ate, aga. nagpapalot. Oy. Sige, may na din yung ilon. Kamula, Ano, Matin? pili na ka mo. Kung ang medyo nalatod, may duster. Lalo man. Dahil sa minute gamit. Nga nalatod. Hindi rin nalatod, may ada din po dahil short. Para lumatod. Sa balay. Malatod. Nga, may dati at termino nga sinisiring nga pabukul. Asya na titiya. Ini okay niya. Kapasok ang Mo pe ka panahon. nga, self boy. Okay, yeah, basta Ano mo pa ang iton? panahon. Yan na, kung nag-away ka mo ang imo padis, malayas ka, adik iya partner, sulanan. Diba? Asya tiya, sige. Natitig ba? Ano matgamit? Tinit ilbaw. Kung karoyag Ano mo mat nga na diskanso ket dida. kung karoyag mo magpiding, susugaron mo lang. Matiding ka din. Tinit yung Eh, trabaho. bag ni Maulo. Ini, Spalding. An, Nilas. Spalding ini. Ano nga spalding iton? Ano ka spalding? Karoyag mo, masing ba, aade. Ano ma iton? Man, kasi ini ang kanan kuhan. Kanan master kumpo. Ako master kung fu. Kung fu master. Kung para pamatron la, patron tapos aade, sandugo. Kung karoyag ni mo school shoes, aade, matibay, garantisado. Ano iton? Black shoes. Man, Guma shoes. kung hapagpakabuhi, nga di ka karuyag nga Mapaso. mapaso, ade. Ano ma iton? Nga trapo. Ano ta English iton? Ini, Oo. Hulda. dashboard. Pero liya kang buwan. Ano ka dashboard? Karuyag mo liwat yung hasnig, ade. Hasnig matit ano? Didi. Didi. Ano ba iton? Anong bubot? Ambot, pranilan ada. Pranil. Oh. Ade. Anjing ko, kuhan ka kulop dito sa eskwelahan, ang papusod. Ano ma iton? Crop top. Crop top. Ano ma iton? Bawal. Bawal ini. Kay? Diri na tutoy maestro. Diri ini, tuhay, maestro. May datida, maestro ng imagon. Himakoy. Makuwi. Makoy. Ini, asini. Yan na, kung katikanin parigo, ading tuwalya. Di man? Anot gamit iton? Sa trapoit, mahulos. Iton? Oo. Hinmamara? Gipapahulos. Kaset bidahiya. Bakit to katakloban? Ano man? May ada naman ni mo pagka sociality. Pwede kayo ni mag-short pero ini. Ano iton? Shirt iton? Pedal ma High iton? cut, high cut. High cut? Oo. Sering half shoulder. Up shoulder ini kaya di man manunulay balikat. Ini gingkuan ni Nera dito. 3/4. Report ini. Oo. Ini igingkuan ni Nera nga bawal ni pinanuluton. Kaya ano? Pag binuot Nera nga di matirat na palit Nera mga eroy. Oh. Ang kanang kabataan. Tadi. Adi Niki. Ano, Nikki? Adi Niki Nikki ini. to, Nikki? Oh. Niki. Oh my God. Nera magbinuot. Mo pe ka magkuan ano, mag-assisted customer? Adi. Ano iton? Mo pe ka mag-assisted customer? Ini, Ano pwede ito? niya pansing ba, pwede liwat lawison, paghiling, masugad la, Nasing dire, pwede simbat sleeveless. pwede, di ra magpinamuot. Kay pagsingba man toyo, di man dito panhimaga. Waray pa pagpakapalit himbag, adi Superman. Man, barato, garantisado. Dit naruruba. Dire, basta di gamiton. Ni, ya.
Hino ka pa dadto hay anay didi hino ka pa dadto? Ako Arnold Ariaso, taga Taga. Barangay Bagti, pero pangutod. Damula. Oy, Para pangoto ang diet. mga ang aton mga grade 8 kamo nagkikinahanglan ay jogging pants, uniform, pwede ni uniform kanang PE. Iton. Kanan intrams. Iton diri na eskwela pwedit magsulot. Pwede. Ngayon. Pwede bubutan basta may kwarta. Pwede. Adan si sidngon nga grade 8 hiya. Waray problema. Adik kanan kuan ini grade 9. Iton. Adik kanang grade 10. Karang grade 1. Adik kanang grade 11. Adik kanang grade 12. Kompleto. Waray na niyo pagbibilngon. Iini na nga tanan. Waray hindi tataganan para na iyo. Okay, sige. Ada salamat. Pasalamat anay. Anino alin lawod. Pasalamatan ta kamo. Adik. Gamit ito karang kalbo. Ining kalo kanang kalbo. Oh, asya na timot gamit. Ato. Adto man may buhok. Ito na nga hay. Sige daw sulot daw kon okay. Ito, sige daw kun anot paggamit iton. Nasugad ini. Anda? May damo na buhok ko toy. Amo nga ni. Man, Karon na ni yaring itong taga ibang planeta. kanang kalbo ito net mapalit iton mga Oo. kalbo. Ang mga parakdalos, ading guantes. Oh, may guantes. Pero waray hay napalit ano oh? Dire, Wara man din to. pro-promote ko lahat niya. Aw, sige. Ading tube mask. Ano mat gamit iton? Mga sipunon. Asit Amoy niya. magamit iton ano? Ang mga parupan muna. Ade, ang kimpitin mga panty. Itbra? Waray nga di panty, butong ka mo din panty. Okay? Ade, Okay, kanang alright. kuran. Ni. Kanang tagkuran din eh. Ade. Mm. Ade. Oh, magaling na tindero. Ang maghugaw ang Si Sir Arnold. Iton. Kanan siki iton. Sige. Ito waray siki. Ano waray sige. Aton disya ngayon, linabay. Waray sura. Ade, ang may mga anak. Ano iton? Ano rin mga ubay. Waray ubay, asin niya. Asa tigo ubay. Puro waray data. Ade, man. Okay niya, okay. Ang mga tikat to hadagat, mamamarigo, ade. Ano gagamiton ano? Gamiton ini. Ano ma iton? Ako ro kay maku ang gaditon Inihiya, mahuwaw. nakatunganin niya dagat. Kung nahi kaihi, nga alanganin nga to CR, sinusugad lahat niya didi. Sinusugad. Binawangi. Asin niya. Okay na eh. Okay, all right. Wala na kayo nga hanapin, nandito na lahat. Murang-murang presyo. Hala. Di ba? Okay, sir. Timulo, ano mat gamit? Tigbaragnos, pwede pag imuon niya hirog. Adi didi. Ang may ada mga karton, yung mga birthday, panregalo, pagputusin regalo, ini, bag. Bag iton, paper bag. Ano iton? May da didi, spray net. Waray mo man gagamitan ta spray net. Oray sa pa yan, magamit ang mga buhok kung tanga maghumok, aning papatig-ah. Ini, it English ini ya iya, itawag ina iya nga pampatig-ah. Asya niya ang sinisiring nga, an banyos, pagpatig-ah. Ano ma iton? Ngaran. Buhok. Ano pa ngaran ini? Yang maada ini. Aw pahamot. Kung karuyag nim Domingos, ini, mahamot ini. Barato pa.